atong suwat tampo ka na itong hatagan ng pagtagan, no? Pinadahag kini sa kababae nga nagpatago lang sa nga Iska. Kinikibaw tanong doon sa radyo ni Ray Arellano. Mga galang atong sender, si Iska. Kinig akong problema, bahin sa akong anak na nakauyabog foreigner. Ug kung ngano na problema ko ani, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Nay! Nais ka! Nay! Nakoy, nindot ka ibalita ni mo, Nay! Unsa man na, anak? Unsa man na? Nag-inom ka itong Amerikano nga nangayab na ko sa Facebook? Ay, si Mr. John Garrett? Oh, Nay! Nagkonsultahan na mo sa Facebook. Nag-chat me. Unya? Nay, ingon sila ko nga palitan ko niyag yuta. Oh, yuta ra? Yuta, Nay. Kay, moro may akong giingon niya nga nagkinahanglan tag yuta. Kay papahawaon ta nga ni sa atong giabangan. Ay, naunsa baya ka taon. Ganun wa man lang na ni mo na nga house and lot atong gikinahanglan. Oh, ay, Nay, hinay-hinay lang sa Tay. Uy, abi pala nagpahimos ka. Anam-anam mo lang gud nato. Unya, kanus amay kuno ka niya palitan. Papangitaon ta niya yuta, Nay. Kay mama iyang paliton pa na nako. Mao ba? Nahala, sige, mangita ta. Unya, may nakita naming yuta. Mautong giingnan din akong anak nga ang iyang uyab nga Amerikano. May nakita nami ug mauna ang kantidad. Unya, nak, unsa may pong sa Amerikano. Kano sa aman siya magpadag kwarta. Kaya apurado ra ba kayo si Manning. Ang tagiya si yuta kay gamitunon ra ba niyang kwarta. Ugma ko na mapadasi ang kwarta. Yes, sige. Akong ino si Manning nga ugma ta mo bayad sa yuta. Sige, Nay, ha. Para di na maadto og lain ang yuta. Basig, ibaligya nilas lain. Wapa mabot yung kwarta ni Iska. Isos, wapa gani. Hatag ko lang yung lain, no? Bentan na awan ni gani, ha? Uy, ayaw Manning. Kami na lagi palit, ana. Naghuwat kami sa kwarta. Mau ba? Sure man ka na. Oo, sure na lagi. Unsa man, uy, pakapin anang yuta. Grabe sa diba sa Toyota. Ngayon kang pakapin. Unsam ka. Muratan bilgi ginamos na. Pakapin ang unang. Ay, di ba? Bisag gamay lang ba? Kuan duha pa ron ka square meter. Kuha nang kinangkon. Mangayo, yun mo pakapin. Ang akong mahatag ninyo. Usarag yun. Kakaang ngayota. Grabe sa di mo, oy. Bitaw, joke ra to. Pero, maor yun na, ha? Kung pila ka square meters ang inyong paliton, maor yun na akong sukdon. Di mo, ay hatag lang din ako sa lain. Ay, ayaw lagi. Gaya sa ngaong ni mo, oy. Kami lagi palit, ana. Unya, naabot gud ang kwarta sa akong anak na pinadasi ang uyab na Amerikano. Pero, makalagot kay wa gud pasobrahi. Murag may pagkatihik Amerikano, ha? Natay, Tito Lunay. Ato na gid ang maong yuta. Unya, anak, unsaon man na nato pagpuyo, ana, nga yuta raman na, o manay bae. Ay, hinay-hinaya lang natugtukod na ikoy. Bisang payag lang una. Na natay katukod nga payag sa payag. Be. Nay, hinay-hinayon lagi nato. Ako ray bahalang mo pasabot ni John. Oh, sige. Dinilang sata. Lindot magudunta kayong ibalin sa yuta nga ato na gyud ba. Ay, makabali na lagi tangan to. Basta kay paabot lang. Asa na pa ning anak nako eh. Wa pa man mahumag internet. Aw, nanadi ay. Day, anak! Nay. Oh, ano man ka? Minghoy mangnaong? Unsay problema? Nay, wala na ako makontak si John. Ha? Nga naman? Ambot, di naman ako siya makontak, uy. Uy, wa kay daotang nahitabo ni John, anak. Ha? Perting guulas sa akong anak nga wa na sila magkakontak pa sa iyang Amerikano. Nabalakas siya nga pasig may daotang nahitabo. Mauto nga nagpaabot lang yun mi. Sa kay nahitabo ni John, ay. Sa ganito trabaho ni Janak. Pulis na dito sa States. Pulis? Kinuo ko. Huwag kang magsusi kung saan nahitabo niya. Kisam siya akong pagutan unay. Pastila na. O gili na gyud ni mo siya makontak kung sao na lang. O mangito og lang foreigner, uy. Pila rin pag-ilis.
Total, ato na bitaw ning yuta. Nabayaran na bitaw ni. Maulagi. Unya ang para sa bahay. Aw, mangita kog laing foreigner para mo imutukod sa bahay. Giwagtang balanggod sa unahuna pa sa akong anak, si Jan. Mao nga nangita na lang yun siya laing foreigner. Ug may nahimamat siya sa kahapon. Saya nga no, Iska. Imawaan pa maayong may pagpangayuan na lang to ninyong Amerikano og house and lot. Bitaw. Iska na taboy bag yuta. Ay, unsaon na sa ding akong anak, oy, di man gustong pinugsanay. Gusto niya hinahinay lang kay kuan ko no, makuano niya ako no, maunsa niya ako nung Amerikano, lain niya ako no. Aw, noon. Sakto man sad. Ay, dili guri, oy, dili. Sayop na. Sayop. Giusan lang yun tato para mausaw palit. Na may mga baligyan na nga kanang mga house and lot diya ba? Ay, di alagi pre-minot. Ano magbuot man ka? Di man na imong parinir. Irang ko, di ko nga ako parinir. Ako na parinir po. Buha ka diya, guri. Ay, kung maligbuang ha, binot. Kiwa para man yung ko mabuhay. Tabong na. Ay, naunsa ba mo, oy? Kamu naman nino'y nag-away. Pagsumbagay na lang ka mo. Lukon ko. Isang taga-amra ko sa kamot. Biro ko si Guha. Oo, o saman, bakit ha? Taga-amra ko sa kamot. O si, ngipod lang. Alam na. No, mo. Hoy. Kamu duha, no? Naagani ko sa inyong atubangan. Manggawas tayo ng hambog ninyo. Magpabilib, good mo na ako. This is, Unsay is. is kabot. Ahak ni mo, oy, goryo. Lagi, matay pa. Ingna kong bakakon. Matay ka iguban is binot na ko. Ha? Dini ka patumba na ko. Dagway ba ni mo, Lagi. goryo. Dini mapatumba na ko. Dili ka tumba. Aba, guri. Una-una, ligdak ko ni mo. Ya, mata. Say ka. Ay, natumba ko. Ay, panok mo siya binot. O si Pluk mo, takam. Huwag ka niya itok mo na, goryo. Maulagi na lagi. Tiaw mo na. Nabara ka lang gani nga wa kay kontra. Kuwan, Sa pakagduna pa kay kontra. Assisting. Pamauli mo sa inyo, ay. But rin kaayo ninyo. Pamauli mo. Nay, may sugot na si Tahura Tumbi. Ang imong hapon, na? Oo, Nay. Siya mo gasto sa pagpatukod ng tugbahay. Maubanak. Nga kanus aman siya magpadag kwarta na. Ugma, manawag siya na ko sa FB. Mag-video call mi, Ugma. Ay, salamat taon. Pero nak, inigpangayo ni mo sa budget para sa bahay pa. Surprise, uy, para na ato'y magkamit-gamit. Ay, kabala ka, Nay. Nagkaton ako sa nahitabo ni Jan. Nga igo-agi ka itong ipangayo. Karon pasubrahan na ginato. Bahalag inig ka, Ugma. Di na siya mo kontak. Pareha sa Amerikano na. Oo, Nay. Tagam na ko ato eh. Puslan man nga mo hatag sila. Di ato na lang lubos-lubuson. Excited na kayo kung maghunahuna nga makatukod ang migbay sa yuta nga among napalit pinaagis Amerikano. Karon ang mutukod sa bay ang hapon. Okay na, Nay. May contractor na kong nakontak. Og sila na'y bahala, ana. May mga tao na sila. Basta kay ang budget kailang ipangayo para sa bahay, mauni. Uy, kadako gudaan ng kantidaran na. Dako manggod ang yuta. Basta kay sila na ko na'y bahala. Ako na nang ipakita ni Tahura, sad. Sige na, para matukod ang bay nato ug makabalhin na ta. Pila may sagilano natukod yun ang among bahay ug nalipay kayo ni. Uy, yatis. Nindot ako nagbayis ka, good. Ay, sa ako yung taon ni anak nga Gano? nakauyab og hapon. Oh, really daw yung Amerikano? Aywan na tong Amerikano, oy, nalumos na sabaw. Kita no. Bitaha giding nate anak guwapa sa. Nga makamaong mangitag diskarte ba. Bulahan yung ka nga. Nakaanak ka og sama kang tsuna. Bitaw lang sunis kayo. Buhaan yun. Bulahan yun. Awa na iska. Usahan naging kuwang ni mo nga magkumplito ng inyong pamilya. Ha? Sa may kuwang nako, binot. Nanago kay bayag yuta. Nya, nalakay anak ha. Bana nalikuwang ni mo iska. Unya, Oh, basta na nagpahipi. Ngayon pa ka nga iska ka binot, ha? Nga nindot ang kayo nagbahay. Oh, ikaw, di kalingiyon. Depende mo na sa attractive. Si attractive. Huwag kasabot o si attractive. Huwag sa kasabot o si attractive. di ay, unya ikaw, binot, nakasabot ka kung si attractive.
Oo. Bisa man ko nun ang attractive, be. Kuan, kanang nalimot lang ko. Otro sang bugo, spill attractive. Bagayon ka lang ni. Pamauli mo sa inyo, ay. Oh, unsa na nak? Nakakita na si Tahura, Nay. Kaya ako mang gipadala og picture sa bahay nga bagong nahuman. Unya nak? Nalipay kay si Tahura, Nay. Ug matad niya by next week, mo na siya sa Pilipinas kaya magpakasal na mi. Hala, mao pa nak. Sige na kay aron makaadto sa Japan. Kani adto ambisyon nimo nga makaadto kog Amerika karon Japan na sad. Oh, wa man madayon ang Amerika na kay nawag tang magkalit si John. Karon si Tahura naman. Oh, tahuron tagud ng iyang desisyon. Gusto na ko nung makikminyo sa akong anak ang hapon. O siyempre, kinsagoy mo supak na dakog kay segrataba nga matukod ang among bay. Unya, hapit ng adlaw nga giingon nga moari sa Pilipinas ang hapon. Kining nak, mangutan ako. Inig-ari sa hapon ba? Ay, unsa may atong ipakaon anak niya. Mukaon ka nagmunggos og dinuguan. Ayaw ka bala ka, Nay. Pakaroon ta nagpungko-pungko. Kahanggaw biya nimo. Pero, ay, kasinabot ka na natong hapon, anak. Di na ba ta makasabot og kuan hinapon? Ay, kuan kay ba mo na siya may English, good, Nay? Aw ka na hinuon bintahan na lang kay naam sa tay gamay tinakuan sa in-English. Pilara na kabukag akong in-English noon. Ay, paktisa nagway imong in-English, Nay. Para kung doon na kay pangayoon ni Tahura, ikaw na'y mangayo. Di na ka magsalig na ako, ha? Na, may gidangat. Miss ko ako balik, ane. Kaniya sa Nay, ha? May nag-chat na ako, basit si Tahura ni. Oh. Hello? Kinuha ko? Ay, ginoo ko! Tuna! Day! Tuna! Sige, inom pa, inom. Ay, kuyawan man ko nimo, oy. Galit ka malag kalumoy. Naunsa man ka. Sa may nahitabo nimo. Nay, Ginaunsa lagi ka. Nay, nag-chat si Jana ko. Naa siya sa Manila, Ron. May ani sa Pilipinas kay mo tanaw sa yuta nga iya ko nung patukuran og bahay. Unya makikpakasal siya na ako. Unsa? Kinuog ko. Kinuha ko! Nay! Mauning among problema ron. Unsaon man ni namo? Gamianhi man ang Amerikano nga mao'y nagpalit sa yuta namo. Unya ang hapon pod nga mao'y nagpatukod sa among bahay, muanhi pod. Parehas ra ba sila nga magkipakasal sa akong anak? Saon man ni namo? Unsa may among buhaton? Tambagi ko no bininyo, bi. Samayin kun kamoy pasultihon. Iska. Hello, Ate Pres! Good morning sa tanan! Adlaw, Goliath. Bambina. Bam, good morning, Bam. Mary, Lord, thank you, Lord. Mati ka na mo, maying adlaw. Thank you, guys. Ate Pres, Anong sendur ka nung adlaw, Goliath? si Iska. Iska. Katunti ko nga. Iyang anak, Naproblima taon sa taon. Saon na natin, Pres. Chat-chat. Ukuan. Paano, no? Kamo, kay... Unsaon man natin, Pres. Ikaw ba? Unsaon man natin? So, di iyang kahimtang ron. Lisod, oy. Di ka nalim. Sa kanya yung last nga na Hapon ang Hapon. iyang last nga na kuan, chat-chat, no? Nga. unya. Nakuyapan sila kay... Tukuran man sa hapon ug bay. Bay, ang yatag sa Amerikano. Nagyatag sa Amerikano. Pasabto na lang nila. Unsaon ka natin, Pres, Sino no? may iyani? Di, hambot lang ka. Mauna din ha. Naglibog siya, ana. Oy, di nalalim. Unsaon to niya Amerikano nga. Hapon or Amerikano ba? Primero katong gitagaan siya og yuta sa Amerikano niya. Nganong wala to ni madayon na ang Amerikano? Wa na mo sa taon. Dugay-dugay na. Oo. Oo, wa na mo chat. Pero ni pag-chat na ako sa Manila, magtanaw ko sa yuta. Kay akong tukurag bay, human. Ningon ang Amerikano. Oo niya, ang hapon kay gitukuran magbay. Dili mo padungpod gahapon ang Hapon. Na. Kay magpatukod og bahay. Kung wa- Wala na kwarta. Pastilan. Unsa man ana niya? Kung wa pa matukod ang bahay sa yuta nga pinalit sa Amerikano, okay ra. Natukod na ba? Kay ni ana man ang mga amigo. Di duta na ko di mo bay ko.
yun. Sa ako tao ning anak nga. Kuan. Direso tang istorya. Okay, Tukod ng bahay nga hapon may nagpatukod. Ang yuta nga gitumban sa bahay pinalit sa Amerikano. Pinalit dyan. Na problema si mama o si anak may problema. Iyaha na. Ay, silang duha. Bilisin ninyo. Kakan mong naong. Dili, ang iya ako ng Amerikano, di kana, iya na lang pasabton nga. Nagtuo ko, Uwa na ka. oo, di na ka mo ko anako, kay, doon naman ka mo pa, ko anako mo pa. Saan ka natin, Presto? Niya ang hapon. Ay, mayo ay. Kung unsay imo, o ganaga sapon, ang Amerikano na lang ako. May pa. Kailan na akong Amerikano, o ang Amerikano imo. Tinunod kita iba, Ate Pres. Sapon, mahimo sa tinudo. Alalay, hatag lang natin, Priscilla, oy. Unsa ka dyan ang limbog mo. Arita sa seryosan nga aspect, no? Okay, serious. Legal matters na siya. Okay, legal. Dako ka ng problema. Kung gitukod ang kang balay sa hapon, yuta pinalit sa Amerikano, at tubangan na lang ninyo, pananglit ang ipatawag ka mo. Ang problema, ana, ang buto yun. Ipapulag na. Wala di ka na problema, Judy. Problema, Pero, unahan niya pag-isulti nga Amerikano nga, tarungan niya isulti nga, nagtukuha na ka, kanang, wala ta magkunta kayo niya. Di ba Yun na may hapon nga ni, nakachat ko hapon, nakakuan ko nga mutukod. Maon. Sa may imukog, o bayran ba lang? Bayran niya. Bayran ning yuta. Manay, tabangod yun yan. O kanang hapon, iya sa sultihan ng hapon, nga Oo. hindi na hitabo. Kaya ako mismo nalibog yung ko. Kanara bang mga dili on the air bata, no? Dumugro bata sa gawas pinagi sa kanang streaming o sana live streaming. Live streaming. Ang ako na ba naibawaan ka na mga hapon, dili ka na gusto og matrayduran. Dili. Dili na ba yun na sila gusto? Karon, Dili mo ni traidor ang iya, kay siya may siya may last, siya primero, siya may katapusan karon nga nakapatukod nga katong yuta. Ang problema, iya lang yung sultihan sa tanan ang duha sa tinuod. ang ako ba, kuan man gud silang amot og kinsay ang anak ba orang inahan kanang si tawagan natin pres gold digger kanang hilig og pangwata si tawagan na Kanang murag. Mo gyud na lang tuyo. Pero di sa tingali gyud inunta gold digger gyud kanang ila ambisyon ba? Mo gyud ay kasagaran ato. Wa to matawag og gold digger sila, Ate Pres, kay sayo pag to sa Amerikano. Kay wala man gyud to mo. patinguga ko nos dili be Sige. unsa may kuan na nagel Amerikano hapon, may problema nila. O sir, kanoy, Daman. ibalik to World War II. Kubatin Amerikano hapon. Oh no. Amerikano ka to? ako naglibog ko pero usaray ako ikasulti Daman. usaray ko ikasulti nga ikaw inday o ikaw sad manang o wala na mo sad ang Amerikano ni balhin mo sa hapon madali-dalion sad mo oy madali nagsusi unta mo Sila ang ila nga makapatukod ay bahay. Dauran mo. Kita nga po na sila. mo puyo mo pangpang dauran tarawa no nasugamak mo Ay, dili, ang gusto gidani, sultihan mo sa tinuod ang Sultihan na lang yun. mo lagi sa akong gingon nga Kung unsay mga ikasabutan ninyo, magkuan mo unsay kasabutan. Ana ba? malagi nga ako gingon nga atubang nga sila sa eksakto pag-atubang kung ipatawag ka mo. Ang problema na buabot ang hapon, buabot ang Amerikano, halapang sagna ninyo. Wadi ko ikatambag. Paglabi ko. Wa lagi. Pautan ako nung ate pre. Mag-atubang sila tanan tulo, di maghusay. Ako'y pautan na ate pre. Ngano nalibog kayo na? Ang nalibog man ka. Ngano di makamulibog? Ako sa amo, kumitig hatag sa akin. Dili mo ko tigpakayo. Salamat sa panagating tulong manon. Kun ako ang Pasultihon.